Hala unsa ni siya? Muni bake? Muni siya bake? Asa atong tilo ba muni bake? Dali ulit be. Wala nang sabaw de. Matat ko kay wala. Sabaw ko pa. Muti ni siya bake? Lami no lami. Di ka sa uban ay. Kami kaya magtira na nga sabaw ba? Ang tulahon. Lami ba din bake oh? Kubkub ah, kubkub. Ano ba no? Labi kay sabaw na. Okay ba? Sabaw mo iwa po. Ada ko akong plato nimo pa. Sabaw ra ang gitinuod kay lami sabaw. Agsaging nga pa sa. Na. Okay. Lami ah sabaw. Lami ah. Lami ah sabaw. Kulang ba dalang ba? Kulang ang dalangan. Kulang. Ang sile. Pili ito lang. Magkasa sa hindi. Kapag kala mo pa, inaw ni mo. Sige ya. Lami. Unsa ni siya? Dahil lagi. Dahil lagi na. Wala na nagbake. Kubkob. Ganyan lang ang kanya, or hiluma. Matik ba, matik. Ato sa putnong kay para mabitin mo, mabitin sa mo kay kami sa mekos-mekos sabad.